Mga eskwelahan sa isla sa Bantayan, Cebu, wa man magusbat sa Bagyong Odette apan aduna gyapon gikinahanglan ng mga classrooms. Ano ang report ni Femari Dumabo? Nagpadayon gihapon ang brigada eskwela sa mga pampublikong eskwelahan sa isla sa Bantayan nga gisugdan neto pang Agosto 1. Naabtan sa JMR-TV Balitang Bisdak nga busy ang mga magtutulo sa Mohon Integrated School uban sa pipila ka mga ginikanan, pag-andam sa mga classroom ug paglimpyo sa ilang garden. Mao kinang hinius ang eskwelahan sa kinder, elementarya ug high school ug usa sa mga dako nga pampublikong eskwelahan sa lungsod sa Bantayan. Matod sa Principal Marijoy Basilan nga ilang gipaabot nga mas daghan pa sa 602 nga mga tinun-an nila sa niaging tuig ang magpa-enroll ning school year. Ilabi na nga mag face-to-face classes na. Apan, kulang yun sila sa mga classrooms alang sa elementarya ug sa high school. Ang grade 7 o ang grade 7 Duha niya ang katong laing duha pod. ang duha kay makeshift man ang duha. Grade 3 ang usa. Kunya katong usa dili na siya sa covered court. Kining covered court diin kasamtangang gihimong enrollment ug bisan gani kining stage ang posible nilang pahigayunan sa limited face-to-face classes alang nitong mga walay lawak sa ringan. Samtang kining makeshift, ila usab gamiton isip kasamtang ang classroom. Mag-abot tayo sa tulo ka klase diri unsa may Dili man siya kay kanang kuan man schedule man ang ilang ang sa high school dili man big nga permi. Nya lahi-lahi man ang ilang maestro. Murag wala ko sila nagyagong gipag observe nako. Ano try naman pod nato. Usahay dili man pod diri ang usa dito mosulod sa library. Malao mo ng principal nga tuiga masugdan ang ilang gihangyo nga dugang school building. Samtang laing giandam sa mga magtutulog mga gidikanan mao ang garden ug ang ilang sugbusog project aron maoy mahimong ehemplo sa pag-awhag sa mga tinun-an sa kamahinungdanon sa pagtinir og garden ilabi na ning panahon sa pandemya. Uban ni Jun Sulod og Clans Gabutin. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.